live tag hapon madungog ug makita niyo sa tong Facebook page sa DJ Mike Kiling, Facebook page Kalabo Plus Herbal Supplement Jasser Marketing, mga kabisyo. Kalabo Herbal Product Jasser Marketing. Okay, diha kadapita nga Facebook page, pwede mo mag-order sa mga produkto nato diha sa Jasser Marketing, and sa ato ang Facebook page sa Katok Confession, mga kabisyo. Kung na may gustong i-share nga mga kaagi sa pagigugma ng uban pa, okay, like and follow sa atong Facebook page and message lang ninyo ang ato ang Facebook page diha dapita. Alright, para ato ang mahatagag pagtagad ng unsay gusto nyong i-share ninyo nga mga kaagi sa pagigugma or sa kinabuhi, no? Hala, sige. Kumbati ta ninyo. And kauban gyapon ninyo, kinigyapon ng inyong DJ Mike Kiling. O kini po dyan inyong gwapong taro ay lumping, ha? Kinigyapon si Lolo Baba, oh, ha? Kini nga tulumanong geto kanato mga kabisyo, my love so sweet sa Jasser Marketing Kalabo Plus Herbal Food Supplement nga aduna ingredients nga kalabo, mangosteen, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa. Parisi sa pag-inom sa Kalabo Plus Garlic nga dunay isang cup nga kalabo, garlic, lemongrass, turmeric, uluyan, dilaw, tawa-tawa ug banaba. Makatabang usab sa kalawasan batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue, fever, kidney stone, and all infections. Ang duha ka klase sa Kalabo Plus Herbal Capsule mupakgang sa tanang bakterya o virus nga dili makatapot kanimo ug sa imong pamilya. Kalabo Plus Herbal Products kaysa Kalabo Plus tanang balatian tudas. Ginama sa Jasser Marketing. For more information, contact Mr. Kalabo Jesse Castro Serenobes sa 0930960009. Hala, sige, og mayong udto. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Anato mga kabisyo, my love so sweet. Diri sa tuwang programa karong mga orasa. Mabati mo, ha. Again, 0917-509-5493 sa ato ang contact number. Okay, kumusta tadihan ninyo sa mga lugar nga naabot sa itong pagsibya karong mga taknaa. Hello to Joan Flor Inora sa may ito dapita inyo sa may Stibungko. Daghang salamat, maayong pag-viewing sa itong Facebook Live, and to the rest sa inyo diha karon mga kabisyo, my love so sweet. Di sa muna ta maglangan, Lolo Baba, atwa sa munang panukaran og plastaran ang ato ang Katok Confession. Okay, gimingaw ko sa Hukagi Confession da. Pero mo ni siya karon ang bag-o. Okay, Katok Confession mga kabisyo, my love so sweet. Lain kaaging atong hatagag pagtagad. Ala, sige, butangi. Rato ang masabawan niya siya. Itago niyo lang ako sa pangalang Sam. I'm 21 years old. Model sa Taguig. Uy, model liberate to ba? My girlfriend ako, 5 years na kami dahil sa tapos na rin akong mag-aral, pati siya sabay kaming graduate ng college. Graduate siya sa kursong nursing at ako, graduate ako sa kursong criminology. Dahil na rin sa gusto ng mga magulang ko, pero nakatapos ako. Umayaw din ako dahil pagmomodel talaga ang gusto ko. Yung girlfriend ko, itago na lang natin sa pangalan na Ash. Si Ash. Siya yung dating nerd sa nursing department na laging binubuli dahil karamihan sa nursing students sa school namin, chicks lahat. Pero siya, mukha siyang mangkukulam na binuga ng lupa dahil sa kapangitan. Isa ako sa mga nambubuli sa kanya, galing criminology department. Oh, ano pa siya ito? Kining ugly duckling pa siya ito. Pero, bisa pa man nga niya, siguro, wag yapon kay karapatan nga mangbuli ka nyo. Sa una, manggod, di pa manggod niya siya ilado ng word nga bully, manggod. Ha? Away ra manggod ang bati na to sa una. Away ko itong niyanin mo, anya, no? Oh, pero kanyang musulti tagbuli. Oh, karon kay mura na siya o kuan. Kanyang kriminal na siya nga sala, no? Oh, so di na siya maayo karon. Lahat sila binubuli si As dahil pangit, pero ako binubuli ko siya dahil gusto kong mapansin niya ako. Wala yung pagtay paniniya po siya, hilig po siguro siya pangit. Kasi nakikita ko yung ganda niya na hindi nakikita ng ibang tao. Pagtapak namin ng 4th year, ibang-iba na si Ash.
Hindi na siya yung ga-impacta sa pangit ang itsura. The ugly duckling turned into a beautiful swan. Yung nerd naging chicks. Sobrang ganda niya. Nasabi ko na maigaganda pa pala siya. Yung gandang nakikita ko dati, nakita na ng mga lalaki ngayon. Naging kami ni Ash noong 4th year, sabay kaming nag-aral kahit magkaiba yung kurso namin. Lagi kaming magkasama, sinasamahan niya ako bumili ng beauty products na ginagamit ko sa mukha ko. Pati siya, binibilhan ko. Siya man po dyan yung tudlo. Mabuhan ko bayit. Sabay namin yung ginagamit. Diba? Nag-iskinol siya, iskinol po ka. Rokil na siya, basta makaayos na nga nyo magundi ba, dili gamiton? Ha? Basta kanyang feminine wash, di kita magamit niya, ha? Pero sa Japan, ginagamit na nila as kuan lulubaba, kining pampahamis sa ilahang naong sa mga lalaki. Wow, ang lupit nun, ha? Okay, kumuhamis man daw ang pakakang sa babae, unsa pakaang naong sa lalaki. Murago na kuan kining tawagan niya kung si tawagan niya nalimot ko. Sige, padahil na siya muna. Dala. Kung kalibangaon ka, unya dili madalag tambal ang imo ang kalibanga. Tumaran yang nimo na siya og brake fluid. Brake fluid? Ganun brake fluid man? Hunyong maganyang sakinan, imo pa kang ta. Diba? Hunyong maganyang sakinan, imo pang ta. Diba? Ta. Dugay kayo matingog ba? Sumulang na siya kung masugyot. Sige, dahil may kilig. Samukay ko eh. Ngayon samukay ka. Sabay namin yung ginagamit. Then sabay kaming gumaduate at nag-live-in dayon kami. Nagtrabaho hanggang sa nagkasakit siya na may bone cancer siya. Hindi niya sinabi na may bone cancer stage 3 hanggang sa bawiin na siya sa akin. Hindi ko siya napakasalan. Pero siya lang ang mamahalin ko. My one and great love. Kaluoy pod. Nga na ginabasa gani dinaog-daog no niya tapos buutan kayo. Nagi na mga ginatago mga balatian ba. So maunang kamo diha mga kabisyo my loves. Kung naamoy ginatago nga mga balatian, ayaw pud mo pagtago-tago nga itago na ninyo sa ubang tao nga pwede man sila mo tabang nimo. 'Di ba? Pareha karon. Kung nakay gibati karon or sa imuhang mga sakit nga ginaantos diha, pahibal atod ta. 'Di ba? Pwede mo mag-message sa to ang Facebook page sa Calabo Herbal Product Gesture Marketing. Hatagan mo nila og free consultation, 'di ba? Sa unsang mga produkto nga pwedeng hiyang nimong tumaron. Pero kung gusto ka og dugang pang impormasyon, ilabi na sama na lang niining ato ang produkto sa Calabo Plus Herbal Capsule kay dako kay tabang ani sa mga sakit no. Inom og tumara sa Calabo Plus Herbal Capsule with garlic og sa Calabo Plus Herbal Capsule with mangosteen. Apan mas epektibo ug mas maayo kini nimong ipares pag inom 3 times a day. Epektibo na ganing isa unsa pa ka gidoble nimo 3 times a day pagyud, di ba? Samot nga mas 3 times ang epekto benepisyo nga matagamtaman nimo nga ikaw makapaayo sa imong balatian. Ipares lamang ang Calabo Plus Herbal Capsule with garlic o Calabo Capsule with mangosteen o wala kay angay kabalaka. Kay purong herbal kini dili makadaot, aprobado sa FDA ug halal certified. Naibawan nga ang Calabo leaves o oregano leaves makatabang kini sa pag-reduce sa risk of atherosclerosis, heart attacks ug sa strokes. Makatabang usab kini sa pag-energize o rejuvenate sa body. Beneficial and detoxifying body, aids and digestion, boost immune system, aids in speeding up metabolism. Ug makatabang usab sa pagprotekta against skin bacteria that can affect skin and gut mga kabisyo my love so sweet. So mo na siya no. Ang importante sa mahalaga nga dapat natong paligunon pahimsugon kay tungod lawas sa gid atong punan. If you love your life, if you love yourself mga kabisyo my love so sweet, hinumdumi
no nga dapat dili na to pasagda na tong kaugalingon. Pila ra man ang mapalitaan ning produkto ha. Pila ra man ang mapalitaan ning kapsula. Pila ra man ang mogamit ta og motumar. Tuod ta niini adlaw-adlaw. Kung ang epekto ani dugang, di ba? Additional nga kinabuhi. To ma-extend ang ato ang kinabuhi. Kung wala ka naigugma sa imong kaugalingon, ayaw pagpalitan ni. Ayaw pagpalit, ayaw paglagsik padayon sa imong kinabuhi. Unya ang resulta, kabalo ka, mag-antos ka, di ba? Mag-antos ka, di lang ikaw hasta yung pamilya kay maperwisyo sila sa imo at pagatiman. Mag-atiman sila sa imo, magbago sila og pangita og tambal, pangsuporta sa pinansyal nimong panginahanglan. Pungitan pagyud ka, ipa-hospital ka, di ba? Hangtod sa imong kamatayon mao nang ilahang ibago diya sa imuha, di ba? Okay, tungod sa imong pagpabaya. Kung mahal po nimo imong pamilya mga kabisyo, bisag di na lang nimo mahal imong kaugalingon, di ba? Dapat tabangan na lang nimo imong kaugalingon nga maligon kay tungod magunsa na lang sila kung wala ka. Sipon na lang nimo na ang kahadlok imuhang bation kung ganing maunsa ka nga wala na kay kasuporta o wala kay katabang magunsa imong pamilya. So mayong diri kita sa ato ang produkto nato sa Kalabo kay kini siya dakong tabang kanato ilabi na sa tong pamilya sa pangadlaw-adlaw nga natay kusog nga magamit, di ba? Unya kung ikaw pod sa imong pamilya nga napoy mga nganing klaseng biltian, i-share pod sad sa ilaha. Ilabi na kung ikaw nakapamatuod na sa maayong epektibo, garantisado nga pagkaayo sa mga produkto nato diri sa Kalabo. So unsa pa may gipaabot nimo palit na diha sa pinakaduol nga butika parmasya sa inyong lugar, pilian lang ni mga produkto nga hiyang kanimo mga kabisyo o sa sakit nga imuhang ibatyag karon. Kung gusto ka mang palagsik, murag kwa lang nimo kanang prevention lang nimo sa wala pay mga sakit nga imuhang ginakabalakan karon, no? Just to make yourself better lang nga lig-on himsog, di ba? Nakay proteksyon, naka-shield ang imuhang lawas. Diba? Pili lang mo ani Kalabo Plus with Mangosteen by Mongusto, Kalabo Plus Capsule, Kalabo Plus Liniment Oil, Kalabo Plus Premium Rub, Kalabo Plus Herbal Soap, Angelic Relaxing Roll, Angelic C with Sodium Ascorbate na Vitamin C, Kalabo Plus with Garlic, Kalabo Plus Herbal Coffee Original, Kalabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Charisma Beauty Soap o Charisma Kojic Soap. Sumulang na siya mga produkto na to ng inyong paliton na pwede ninyong gamiton adlaw-adlaw, maintain ninyo sa kanunay. Okay? So, daghang salamat. Padayon ta sa unahan, padayon sa pagpaminaw, paglanog-lanog, lulubaban, napakikadugang. Totoo dyan, kuha lang gyapon siya. Magkisaw lang gyapon siya. Kaya kutong patalaw niya, no, ha? Stay put lang mo dyan. Padayon mo sa inyo ang mga buluwaton. Padayon sa inyo ang mga kabuang ng uban pa. Dili gyapon sa itong programang Tutok Pakatok sa Udto, ha? Hala, sige, plasta gyapon ta ninyo. Kumusta ta sa mga uban kanyato diyang mga kabisyo natong hinigugma nga nagapanyukad sa pagpaminaw kanyato karon mga orasa. Ala sige, kauban mi ninyo kini si Lolo Baba, ha?